pangalan samahan, sanak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw kanatong tanan diha mga kaigsunan. Ilabi na sa mga nagtanaw karon sa atong Facebook Live ug kanatong tanan nga kutob nga naabdahan nining atong programa maigsoon. Siete Palabras. Programa kini sa Catholic Faith Defendership mga kaigsunan. Ako din mga kaigsunan, si Brother Gregory Limpangog, ug ako ang mag-host ninyo ng mga taknaa sa kahaponon mga kaigsunan. Karong si Manahuna mga kaigsunan, ang simbahang Katoliko naghandom sa pagpasakit, kamatayon ug pagabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan, o kiniginganlan ug Semana Santa. Isip atong paghandong sa dakong gugma o kaluoy sa atong Ginoo mga igsoon. O karon mga igsoon, ato usap, ihandong ang pito kakatapusang pulong sa atong Ginoo Hesukristo mga igsoon. Ang gilitok niya sa Upasya na bugtuan sa kinabuhi ngadto sa krus. Karon mga kaigsoon, atong paminaw si Brother Adam Ampier, isip nga pasiuna niining siyete palabras. Og siya makausab, mga kaigsunan, maong ang President sa Catholic Faith Defender Cebu, og sa iyang pagka-presidente mga kaigsuon, anaana siya sa iyang 32 katuig. Usa-usab siya ka-Safety National Secretary and Convent President at Archdiocese of Cebu, Law Graduate, Chairman of Cooperative, and formerly Bank Manager. Karon, ato siyang paminawon mga igsoon sa iyang pagsiuna. Sa ngalan samahan, sa anak, at sa Espiritu Santo. Pito ka mga pulong ang gilitok sa atong Ginoong Hesukristo dito sa krus sa Kalbaryo niya itong unang piresan. Alos 2,000 na katuig ang milabay. Sa kamakasala dito sa prisuhan ni doon kanako. Huwag ngayon, Brother Adam, pagkadako sa akong sala. Papasaylo ako sa Ginoo ning akong kahimtangan. Ito kataw ang akong patay. Pat kabubay ang akong namung-amungan. Ugumikan sa druga nga akong natagamtaman. Gisunog ko ang among panimay. 55 ang nalakip ng mga panimanay. Gumikan niya itong itong. Pagkadako sa akong sala nga nahimo. Ug nakatuaw ako. Ug nakapamutan na ako sa akong kaugalingon. Papasay lubab ako sa akong mga sala. Panamala ang kasulatan mga kaigsunan. Nagtugtan ka na. Namatod pa sa Isaias Kapitulo 1, Versikulo 18. Gabisag unsa ka nagtumpula sa imong kasing-kasing, kumikan sa imong sala. Apatiyong ko ka na sama sa niya. Bisan gani ang Diyos, gumikan sa iyong gugma, ningan his kalibutan, pero sa pagtubos ka natin. Ipawagay niya ang iyang dugo dito sa krus sa Kalbaryo. Gumikan siyang gugma alang ka na. Itanita na, mapasayin. Kay gigugma kita sa Ginoo, sa gugma mo'y paglubad. Panigo na ba? Igo na ba? Nga kita mutuo laman kung maluwas na? At doon na kita'y imuhaton sa atong tekstag sa kakugaling na teksto. Bisan pa,
nga gipabuhagay na ang mga ang dugo sa atong Ginoong Jesucristo dito sa krus. Usab ka na to. Ang atong participation nining kaluwasan. Namatod pa ni Ezekiel, Kapitulo 33, Versikulo 13, ngadto sa 14. Nabisag unsa ka makasala, bisag unsa ka rotan ang tao, pankun sa ugaling siya, maghinulsul o magpasol, magbago sa iyang kinabuhi. Magkabaton siya kinabuhi ko ay katapusan. Ato pa mga kaigsoonan, anaa, kanato, sa atong tagsa-tagsa kakaugaling. Nakonbuot kita nga makadawat ni atong bunga sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo dito sa krus sa Kalbaryo. Kinahanglan andam usab kita ngamot habang sa atong tagsa-tagsa kakaugaling. Ang pagsanong kinahanglan usab ang pagbuo. Maningkamot kita nga matod pa sa atong Ginoong Kristo pinaagin sa Pablo yat sa Filipos Kapitulo 2, Versikulo 12. Work out your salvation with fear. Sa doon pa paningkamot na itong makaigsunan na sa dihang pagbuhagay na sa dugo o sa tubig sa atong Ginoong Kristo. Pasayin mo kita ang diha sa mong pagtawag ka nato na hanglan musanong kita ang atong Ginoong Jesucristo diha sa Ebanghelyo ni San Marcos Kapitulo 8 Versikulo 34 ang sa Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 16 Versikulo 24 ang atong Ginoong Jesucristo na mulo kung buot ka mo madto sa gingharian sa langit, kung buot kang musunod ka na, mas ana ang iyong krus na tagatlo. Magsunod ka na. Itang tanan mo pa sa ilo. Ang unang pulong na gilitok sa atong Ginoong Kristo, matod pa niya, Pater Timothy Ellis, nun enemsyon, good fashion. San Lucas 23:34. Bisan diha sa ngilit sa iyang kamatayon, ang gugma nguway paglubad, mo'y nagpasulabi diha kanina. Sa pag-ingon, amahan, pasaylua sila, kawa sila masayod sa ilang gibo. Sa kamagasala dito sa tuong kamot, sa atong Ginoong Kristo, sa dihang nagkamatngon siya, hapit na siya mamatay, umingon siya ngadto sa Ginoo. Ginoo, hinumdumi ako kung natuwa ka na sa imong gingharian. Tubag sa atong Ginoong Jesucristo, siya ningon, Oje, mekom, iris in paradiso. San Lucas 23:43. Mao nga kining gugma sa Ginoo, mga kaigsoon. Gugmang way paglubahan. Kay bisan paganit kadtong dakong makasala ug diha na kaambo sa ngilit sa iyang kamatayon pasaylo ug kaluoy ang iyang gitanyag niadto mao ang tabana. Busa muduol kita kanina. Kitang tanan mga katawhan gitugya na sa Ginoo ngadto sa pag-amuma sa inahan sa iyang pag-ingon sa 30 Mueller Etche Elios Tuos Etche Mater Tuos San Juan 19:26 Busa buduol kita, buduol kita sa atong Ginoong Kristo pinaagis sa iyang inahan, atong inahan ang Birheng Maria kaya sa iyang napaniyupo sa iyang napagampo. Sigurado kayo alon yan atong napagampo ngadto siya pangkatong dili muduol ngadto sa iyang inahan
tama ra nga wa makaila adto sa atong Ginoong Kristo. Kay ang duol sa inahan, ang nakaila sa inahan sa Ginoo, nakaila sa atong Ginoong Kristo. May suon ining mga pulunga nga gipanglitok sa atong Ginoong Kristo dito sa krus sa Kalbaryo mga kaigsoonan. Bisan kita sa gadagko ng mga sala na atong nahimo, gida ang atong mga tingog ngadto sa iyang amahan, sa iyang paingon sa Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 27, versikulo 26, Ele, Ele, lama sabachthani, Diyos ko, nganong gibiyaan mo? Natong pingog, natong nga magkasala, si Kristo. Si Kristo maong nagdahin. Wa sa isa na. Wa sa kalapasan nga iyang nabuhat mga kigsunan tungod kay sa Diyos. Ug siya matano. Apan kita nga magkasala, gibiyaan sa Ginoo. Ya sa Isayas, Kapitulo 59, versikulo 2, kitang magkasasala, nibiya kaniya. Wa na kita dungga sa Ginoo. Apan pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo, atong nasala iyang gidaw. Ngadto siya namahan, pinaagi sa iyang pag-ingon. Amahan ko, Diyos ko, Diyos ko, nganong ya sa iyang pagda kanato, ya sa iyang gugmat pagpasakit alang kanato, siya giuhaw sa atong sa iyang pag-ingon sesyo, giuhaw ako, giuhaw siya sa gugma alang kanato. Iyan ang gipa buhagay ang iyang dugo. Apan alang ka na ito, kinahanglan kita muhatag usap balik ngantok ka na siya ang gugma. Ingon nga siya gugma. Ang tao nga mingon na siya na gugma sa Dios, apan wa may gugma sa isang iyang sikatao. Why not? Tungod kayong Diyos, matod ba riha ni San Juan sa unang Juan, Kapitulo 4, versikulo 8, kama 12, kama 16, God is love. Ang Diyos, gugma. Ang ayan lang ngayon na kita mo tanya umhatag sa atong gugma. Dito sa ngilit sa iyang kamatayong mag-eksunan at atong Ginoong Jesucristo sa diyang iyan na nakumplito ang tanan nga iyang gibuhaton din sa kalibutan. Siya mingon sa ikanom na pulong, consumado est, natapos na. San Juan 19:30. Mao mag-eksunan umikan siyang gugma sa katawhan, iyang itugyan ngadto sa iyang amahan ang iyang kalag. Matod pa niya sa 70, sumala sa San Lucas 23:46, Father, in manos tuos, mento, espiritu mio. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang ato. Ining hitabua, tikyo, ang tabil, o atong Ginoong Kristo, itugyan siyang kinabuhi, yatong unang birisan ko, pagkalastres sa kapunon, niduko siya, namatay, tumod ka na to. Inaot, kining atong ipahigayon, siyete palabras, sa Catholic Faith Defenders Cebu, mag-agda kinika nato sa pag-usab, sa pagpag-o sa atong kinabuhi. Tanan nga mabot sa atong kinabuhi, tanan nga mga kasakitan, mga kapaitan, trials and sufferings, ang simbahan nagtudlo ka nato nining theology of suffering. Kaya matod pa diha sa panultihon, Kapitulo 20, versikulo 30, na kining mga kasakitan nga mabot ka nato makapagpagpo sa atong kinabuhi. San Pablo ya sa Filipos Kapitulo 1 versikulo 29 na pribilehiyo
ang pagtuo nato nato kaniya o pribilehiyo ang pagdawat sa mga kasakitan o pag-antos nining pan sa atong Ginoo matud pa ni San Juan o ni San Pedro sa unang Pedro Kapitulo 2 versikulo 21 ingon si Kristo, ingon ako nagpasakit sa akong kagalingon kamusap magpasakit tumudog alam kanak isoon inaupata at kita nining panahon makadawat sa gugma o pasaylo sa atong Ginoo. Sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Karon mga igsoon, atong paminawon ang unang mamumulong, mao si Brother Mario Nito de la Serna. Usa-usab siya ka Board of Stewards sa Catholic Faith Defenders Cebu, ug sa iyang pagka-safety mga kaigsoonan, nagkasugod pa siya ni adtong tuig 1990. Ang iyang organisasyon nga giapilan mga kaigsoonan mao ning EMHC coordinator. Coordinator siya dito mga igsoon o usa siya ka high school graduate. Ug ato siya paminawon para sa unang pulong mga igsoon. Amahan, pasayloa sila kay wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Unang pulong. Amahan, pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Lucas kapitulo 23 versikulo 34. Mga pulong na litok ni Jesus sa diha nga gidagmalan o gisakit siya. Unsay kahulugan sa mga pulong nga iyang nalitok? Diha sa Juan kapitulo 3 versikulo 6 nagingon kay gayugma sa Dios ang kalibutan tungod diana gihatag niya ang iyang bugtong anak. Ang muto kaniya may kinabuhi walay katapusan. Baka kini ang rason wala niya pakasat-a ang mga tao nga nagsakit kaniya. Diha sa 1 Corinto kapitulo 13 versikulo 13 nagingon dunay tulo pagtu paglaom o gugma. Ang labing dako mao ang gugma. 1 Corinto kapitulo 1 kapitulo 13 versikulo 1 hantod sa 2 nga makasulti ako sa mga pinulungan sa mga tao o sa mga anghel kung wala ko'y gugma tama ra sa masaba nga piyang-piyang nga nagtaginting. Bisan pag may hiyas pa ako nga makasabot sa mga mensahe nga langit nun nga tinago bisan pag may pagtuo ako nga makabalhin sa mga bukid apan wala ko'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang Diyos giumol kita sa mga sa iyang dagway. Ang Diyos persona dunay hunahuna o kabubuton. Mausab ang tao adunay hunahuna o kabubuton. Ang Diyos persona apan hingpit samtang ang tao dili hingpit. Dili baka ang hinungdan ningon si Jesus Amahan, pasayloa sila kay wala sin masayod sa ilang gibuhat. Mga pangutana nga naghanduraw sa panungduman nganong nakatugot man ang Dios nga mahibanlod sa kangit-ngit kining kalag nga masalaypon usahay
unsay gidangatan sa iyang mga gibuhat, usahay makatuaw kita. Aduna pa kay Dios. Nganong gitugot man ang mga kasakitan nga nihugpa sa akong kinabuhi. Nganong natawo akong kabus, nganong nakatugot man ang Dios. Ngayon may bandlot sa kangit-ngit, piningkalag. Nga wala masayod, wala masayod. Masayod, unsay gidangatan sa iyang mga gibuhat. Ganong natawo akong kautan. Ganong nahilayo ako kanimo, O Diyos. Apan, adunay usab nga nahisulat sa Pinadayag, Kapitulo 3, Versikulo 20. Nagtuktok ako sa pultahan sa imong kasing-kasing. Nagulat nga imong ablihan ug makigsalo. Ako uban kanimo. Nga timaan nga ikaw, diay o Diyos. Adam, mupasaylo ka na ako ug imong akong agakon. Kining mga bugat nga pala sa anon. Og nagingon ka sa Mateo 16:24. Nga kinahanglan pa sa ano nato ang atong cross. Og musunod kami kanimo aron mahimo kaming imong mga tinunan. Og sa katapusan sa diha nga nahimo kami nga imong tinunan. Masinati namo ang kahulugan sa kinabuhi sa pagkatinunan. Diha sa Buhat, Kapitulo 7, Versikulo 60. Si San Esteban nga gipaantos o gilutos sa mga tao. Sa diha nga himatyo na siya, niingon siya, Amahan, ayaw pakasad-a ang mga tao sa ilang gibuhat. Niingon siya, Amahan, ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat. Mga igsoon, diha usap sa takna sa atong kamatayon, mupasaylo kita sa mga nakasala kanato. Mutuaw kita, Amahan, pasayloa sila kay wala sila masayon sa ilang gibuhat. Amen. Atong ikaduhang mamumulong mga kaigsuunan mao si Brother Glenn Amancha. Usa-usab siya ka Board of Stewards sa CFD Cebu ug sa iyang pagka-CFD mga kaigsuunan nagsugod pa siya niadtong 2008 mga kaigsuon ug usa siya ka college graduate. Uga atong paminawon na ikaduhang pulong, mga igsoon. Karon, uban ka na ko dito sa paraiso. Pangalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ayong adlaw na to, mga igsoon ko diha ni Kristo. Aniyan ni kita karon sa Simana. Nagitawag na to, Simana Santa. Kaya mamalandong kita sa pulong sa Diyos nga atong madungog. Atong pag-aiskutan karon mga igsoon ay kadong pulong ni Kristo nga iyang giluwatan. Siya na mo, karon dayon, uban ka na ko sa paraiso. Kinsa may gisgutan ni ini ni Kristo mga igsoon, kinsa may ang gipasabot na ubanon niya ngadto sa paraiso.
Tangyang gapasabot maigsoon mao si Dimas, ang usa sa mga tulisan. Ganong dadun man ni Kristo si Dimas ngadto siyang gingharian kun paraiso. Tungod kay si Dimas taliwa bisan sa iyang pagkamakasasa, miangkon siya, naghinulsol siya sa iyang mga sala nga nahimo. Naghinulsol sa walay kondisyon. Pangutana mga igsoon, sa atong bahin karon, kun mingon si Kristo, karon-karon dayon, dadun ko kamo sa akong paraiso. Andam ba kita sa atong kaugalingon? Posible mo ingon kita nga, andam. Apalaing pangutana mga igsoon, sama ba kita ni Dimas? Nga usa ka makasasa, nga mabawsan nun, mahinulso nun. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, tubo kayo sa atong katilingban karon. Nga ang katauhan, kung ang tagsa-tagsa kanato, makahimo na o sa laod, makahimo sa muhimo kitang mga katarungan, mu-justify kita, ngano nga nakasa kita. Sa mapananglit, kung nakapangawat kita, muingon din tanga, nakapangawat ko tungod sa akong panginanglanon. Nakapangawat ko tungod sa akong kapobrehon. Nakapangurakot ta, muingon dayon tanga, nakapangurakot ko tungod kay dunay daghang ng inahanglan, utabang kanako. Mga bana, nakasa nga tos ilang asawa, muingon dayon nga, tungod manggod sa akong asawa, dili na maayo kung tinagdanan. Mga anak, makasa nga tos ginikanan, muingon dayon nga, malbita kayo kung inahan. Wala'y pagtagad nako. Mga ginikanan, makasausap nga tos ilang mga anak, muingon nga, kining bataa, di na masugo. Kining bataa, tapula na kayo. Apan, ikalimta nila, usab ang ilang responsibilidad ngadtos ilang man. Mauni hulagway nato mga igsoon karon. Diha sa atong katilingban, kung makasa manggani kita, atong ipasangil ngadtos atong isigataw, nganong nakasa ta, nganong nakahimo ta o dili mayo. Usahay i-justify nato, nakahimo ta tungod sa ato ang sitwasyon. Apan, mubali kita ngadto ni Dimas mga igsoon nga usa sa duha ka mga tulisan. Naghimo ba siya og pangatarungan? Ni-justify ba siya sa iyang kagulingon kung nganong nakasa siya? Wala mga igsoon. Kung atong obserbahan ang dialogue sa duha ka tulisan og ni Kristo, ang usa sa tulisan miingon ngadto ni Kristo, kung Diyos ka, apila kami gluwas. Apan si Dimas mingon nga, angay kini kanato kung unsa may atong ginangatan karon. O siya mingon, Ginoo, Ginoo, kung maghari ka na, dad ako sa imong ginghari. Bihang bahina mga igsoon, nakita ni Kristo ang iyang pagka matinud-anon o ang iyang pagka mahinulsolon. Mauna nga hinungdan nga siya gida sa Dios ngadto sa iyang gingharian mga igsoon. Mauna mga igsoon, didhi sa atong katilingban karon, kung makahimo na tagsa, muhimo kita og mga pangatarungan, isip dipinsa sa atong kaugalingon. Atong ipasangil sa uban ang atong salaod nga nahimo, ngano at ato kadtong nahimo. Una mga igsoon, kung gusto ta maisama ni Dimas atong batunan, aliwa sa atong pagkamatasasa, ang kinaiya sa pagkamahinulsolon o dili lang kay ang paghinulsol kundi diha usab sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Ug mao kini auhag sa Dios alang kanato nga kitang tanan, gusto sa Dios mahiuban kaniya, apan gikinhanglan kini
sa tumang pagpaubos, sa paghinulsol, o sa pagbag-o sa atong mga tagsa-tagsa na kinabuhin. Dili lang kay ingon nga igo lang kita sa buhat o sa istorya, kundili inahanglan nga diha sa atong kasatagsa na kasing-kasing atong batunan ang atong paghinulsol o ang pagpaningkamot na kita mausap kay sa Dios, matod pa ni San Pablo nga ang luwasong sa Dios ito lang yun na naghimo og maayong buhat. Diha sa paghimo og mga maayong buhat, mga igsuon, dili lang kay maayo lang ta sa atong kaugalingon o sa atong pamilya, kundi i-extend usab nato ngadto sa atong sigataw. Ganuman nga ato mang i-extend ang atong buhat, mayong buhat ngadto sa sigataw, tungod kay sila usab atong maigsuon diha ni Kristo. Diha sa Mateo Kapitulo 25, mga igsuon, atong mabasa na si Kristo nagkanayon, "Higutom ko apan imo kong gipagkaon, ubo ko apan imo kong gisuluban o bisti, nagbasakiton ko imo kong gialimahan, nabilanggo ko imo kong giduaw." Matod pa sa iyang mga tinunan, mga igsuon, "Ginukanus akaman kagigutom, kanus akaman nga hubo." Matod pa ni Kristo ngadto sa iyang mga tinunan, "Ang gihimo mo ngadto sa labing ubos mong igsuon, imo kana nga gihimo dinhi kanako." Ug mao nay tuyo sa Dios alang kanato, mga igsuon. Diha sa iyang katuyuan nga mao ang pagtinabangay, kita gi-challenge, mga igsuon, ihagita sa paghimo sa maong sugo sa Dios. Kay ang paghimo nato sa mga sugo sa Dios mao kinay basihan sa atong kaluwasan. Kay San Pablo nagingon nga sa Roma Kapitulo 2 Versulo 7, "Kadtong naghimo maayong buhat, gantihan sa Dios sa kinabuhin walay katapusan." So balik ta ni Dimas, mga igsuon, sa iyang pag-ingon nga sa iyang pag-angkon nga kining nahitabo ka nato, angay ra kini nato tungod kay makasasala man kita. Diha iyang giangkon, ang pag-angkon nga siya makasasala, timaan kato o timailhan sa usa ka maayong buhat. So mo, mga igsuon, nga manghinaot ko nga kitang tanan bisan paman sa atong pagkamasasa, dili kay atong basolon ang atong sitwasyon, atong basolon ang atong isigataw kung ngano nagahimutang magkasasa. Ato kini ang kunon, ang atong mga salaod, ang atong mga kasaypanan uban sa pagpakbos, mga igsuon. Ug mao ni tuyo sa Dios alang kanato. Kay sayod ang Dios nga kitang mga tao samtang buhi pa makasa gyud ta. Apan nagdasig usab ang Dios kanato sa pagundang o sa paghunong sa atong pagka masalaypon. O apan sa matagtakna o sa matagpanahon na kita makasa, mahisukamot, gidasi kita sa pagbarug, gidasi kita sa pagduol sa atuhang kumpisalanan. Iindid to haron ma limpyo ang atong konsensya. Muna kung gusto ta usa sa maapil sa pag-ingon ni Kristo nga karon dahil dadpon kong ikaw sa atong paraiso, atong batunan ang kinaiya ni Dimas nga makasasa apan mapausanon o mahinulsulon. O natapos ang atong amubo na pagkipong mga igsunan ko din ng Kristo, o salamat sa atong pag-amino. Sa ngalan sa mahan sa anak sa Espiritu Santo, ang
atong ikatulong mamumulong mga kaigsunan mao si Sister Susie Olvera. Usa-usab ka Catholic Faith Defender Cebu Board of Stewards ug sa iyang pagka-safety mga igsoon, anana siya siyang lima katuig. Siya usab ang Sector 2 Coordinator ug ang iyang mga naapilan nga mga organisasyon usab mga kaigsunan mao kini Catholic Charismatic Evangelization Ministry ug usa siya ka public school teacher. Karon mamati kita sa ikatulong pulong sa Ginoong Hesukristo mga igsoon. Babay, ania ang imong anak. Ania ang imong inahan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang ikatulong pulong nga gilitok ni Jesus diha sa krus. Molie eche filius tuas, eche mater tua. Woman, behold thy son. Behold thy mother. Babay, ania ang imong anak. Ania ang imong inahan. John chapter 19, verse 26 to 27. Ang ikatulong pulong nga gipamulong ni Kristo diha sa krus. Nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan nga si Maria, nga asawa ni Cleopas, ug si Maria Magdalene. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog dito, miingon siya, "Babay, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad niya ito, gipaipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Sa kaugalingong kasakit, tuwaig sa payan ni Jesus, hatagan lang sa kasiguruan nga sa iyang pagpanaw, adunay mag-amuma sa pinalangga niyang inahan. Si Jesus niya ng krus, wala niya panumbalinga ang nagusbat niyang kaugalingon, gumikan sa panamastamas sa walay puangod nga katawhan. Nga hatagan lang ug kahupayan ang masulub-on niyang inahan. Babay, ania ang imong anak. Apan sukwahi sa ubang mga anak karon, ug walay puangod sa pagwalda sa kwarta nga gipadala sa ilang pag-eskwela. Walay respeto ang mga anak gumagtubag-tubag o gipanghimaraot ang mga ginikanan. Pangutana, importante ba si Maria sa atong pagtuong Katoliko? Unsa kahay anaa kaniya na nakapahimo kaniyang usa ka inahan nga labing importante ngadto sa katawhan ug ilabi na sa iyang anak nga si Jesus? Mga igsoon, ang papel ni Maria sa kinabuhi ni Jesus walay makalabaw. Tungod kay siya man ang itugyanan sa atong labaw makagagahong nga amahan nga mahimong inahan sa atong maluluwas nga si Jesus Kristo. Apan tan-awa, unsay nahitabo niya ng iyang pinalanggang anak? Nga nung gisakit o gilansang man siya niya ng krus. O Maria, unsa kahang gibati mo nga nagsudong niya ng imong pinalanggang anak nga nagbitay niya ng krus. Mga inahan, nga niya karon ung nagtanaw nining atong pagpamalandong, unsa kahay inyong bation nga magtan-aw sa inyong mga anak nga gikastigo o gipasakitan sa mga taong walay puangon? O kitang mga anak, nakita ba nato ang kasakit sa atong mga inahan sa ilang pag-amuma ka nato? Atong sugdon sa pagpanamkon nila sulod sa sabakan. Dili ba nagantos man sila sulod sa siyam kabulan?
dili lalim ang bation sa usa kinahan samtang mamati siya sa iyang panglawas nga maglisod gani pagikatulog. Magpailit-ilin sa posisyon, aron lang di maunsa ang bata sa iyang sabakan. Sa iyang pagkaon, maglikay sa mga makadaot sa bata nga anaa sa iyang sabakan. Ang pag-inom sa gatas sama sa anmam nga bisan gani luod sa iyang pamati apan iya kining agwantahon aron lamang makahatag og sustansya sa bata. Karon sa diyang nahimugso kana anak, nagpadayon lang gihapon ang pag-amuma o pagpangga kanimo. Dili gani patugdunan og langaw, lamok og uban pang mga insekto. Bugawon gayud kini aron lang safe ka anak. Di ba mao man kini ang gibuhat sa inyong mga inahan? Now karon, unsa may gibalos nimo sa imong inahan? Sa dihang namalihog si mama og paluto kay gikapoy sa trabaho, misugot ka ba anak? O nagsige lang kag atubang sa imong dula nga ML sa computer? Unya nama kay wapa magdao. Ug sa dihang nag-eskwela ka pa, dili mo lakaw sa eskwelahan kung gamay rag ihatag nga balon. Mangluod dayon og magundak-undak sa tiil, dili mo sulod sa klase kay tua sa iyang barkada. Nag-drugs, nag-sigarilyo, nag-inom, tanang bisyo gisudlan. Hangtod sa paghuman sa tibok tuig, nahibulong na lamang ang inikanan nga walay grado ang anak. Kay di ay wala musulod sa klase. Kung ikaw ang inahan, unsa kay bation nimo? Malipay ka ba o magpasalamat? Dili lalim ang buhat sa usa ka inahan pag matuto sa iyang anak. Adunay mga anak nga dili mo tahod sa ilang ginikanan. Mao nga miingon si Jesus, anak, tan-awa ang imong inahan. Busa mamalandong kita sa atong pagkaanak karon. Kay basin ato nang nahikalimtan ang kaayo sa atong mga ginikanan. Ug sa laing bahin, aduna po'y mga ginikanan nga musalikway sa ilang mga anak. Mausab nga miingon si Jesus, babay, tan-awa ang imong anak. Mga inahan, ato bang nalantaw ang atong responsibilidad sa atong mga anak? Sa ilang sitwasyon karon, nakahatag ba kitag pagtagad kanila? Pinaagi sa pagtabang, panahon sa ilang kalisod? Nakahimo ba usab kita o pag-ampo alang sa atong mga anak? Sa ilang kalampusan o kaugmaon? Ang tubag, oo. Tungod kay atong gihigugma o gidawat nga ang atong mga anak gasa kini sa Dios. Salmo 127:3. Busa, aduna gayud kitay dakong responsibilidad sa pag-atiman sa maong gasa nga gihatag diri kanato. Mga igsuon, adunay mga sitwasyon nga sama niini. Mga anak nga nagmalampuso na sa ilang mga karyer ug aduna nay dagkong posisyon sa ilang mga trabaho. Mabisi na kaayo, dili ba? Halos makalimtan lang gani ang adlaw natawhan sa ilang mga ginikanan. Ug aduna usay mga sitwasyon nga ang mga tigulang na nga mga ginikanan ibutang na lamang in town dito sa Home for the Aged. Wala gani una-una ang kasakit sa dugan sa inahan o ginikanan nga malayo in town sa ilang mga anak. O kaway po angod nga pagkaanak, sa diyang nasakit ka ba o na ospital, kinsa may nagatiman ka nimo? Dili ba si mama o si papa? Mupalta gani sa trabaho aron lamang makaatiman ni Dudong o ni Inday nga nasakit. Pero karun, nga di mo na sila mapuslan, imo nang ipaatiman sa lain? Tungod kay nanimaho ng anso o dili na mutultol sa pagpanglimpyo sa kaugalingon?
dili ba dapat ikaw magatiman isip balos sa ilang pagatiman kanimo sa dihang gamay o bata ka pa? Ephesians chapter 6 verse 1-2. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and your mother. Mga igsoon, aduna kitay misyon nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. Samtang aniya pa kita sa kalibutan. Let us embrace and accept the challenge. Ang katuyuan sa Ginoo mao ang gugma sa iyang mga minahal na katawhan. Kay ang Dios gugma man. Ang relasyon sa matag-usa mao'y importante nga atong hatagan og dakong bili. Molie ecce filius tuas, ecce mater tua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ang atong ikaapat nga mamumulong mga kaigsunan mao si Brother Jeffrey Gilyosa. Usa-usab ka Board of Stewards sa CFD Cebu. O sa iyang pag-safety mga kaigsunan, nagsugod pa siya niya itong 2011 may igsuon o sa graduate sa vocational course sa Nidto sa Don Bosco. At karoon mga kaigsunan, mamati kita sa ikaw-pat na pulong. Diyos ko, ngano gibiyaan mo ako? Alan Samahan, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga hinigugma kong mga igsoon, ang ikaapat nga pulong nagilitok sa atong Ginoong Kristo samtang siya nagbitay pa dito sa krus. Misinggit siya sa pag-ingon, "Eli, Eli, lama sabachthani." Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako?" Ato kini mabasa mga kaigsoonan niya sa San Mateo Kapitulo 27 versikulo 46. Sa pagsulti ni Kristo nining mga pulungan, buot ba yun niyang ipasabot nga siya gibiyaan yun sa Diyos? Ang tubag mga kaigsoonan, dili. Ano man, tungod kay unas tanan mga kaigsoonan atong timanan nga dili tanan nga mga pulong yas pala ang kasulatan ato ng direktahon pagsabot kung atong i-word for word. Doon kay doon na magiging mga pulong niya nga dipaagi o sambingay. Ikaduha, doon na sa mga pulong niya mga kaigsoonan nga kung unsay nasulat, maog yun ang ipasabot. Sa ato pa, muna gitawag nato og litra for litra yun nga pagsabot. Kung niya ang ikatulong mga kaigsoonan, doon na mga pulong niya sa bala kasulatan nga gipaluyuhan og mga mensahe. Mao na nga dunay mga pagsabot. Tulo ka pagsabot nato kung magbasa tag Biblia mga kaigsoonan. Mao na pananglitan kini ang gitawag natong pasubingay. Naa sa San Mateo Kapitulo 3 bersikulo 47 nag-ingon diha nga ang atong Ginoong Kristo miingon nga ang gingharian sa Dios sama sa usa ka pukot nga gitaktak dito sa laon. Onya nakakuha kiniglay nagkalinlaing mga isda. Doon ay maayo, doon ay daotan nga mga isda. Onya inigadto, inigbalik sinag sa mananagat ngadto sa ilang balay. Ladto niya ang mga maayong isda ug ang mga daotan iyang ibilin o iya bang isalibay. Karon kay usa man ka pasumbingay. Unsa may buot ipasabot ini mga kaigsoonan? Ang ipasabot ngayon ng mga kaigsoonan mao nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo adunay duha kamatang sa mga iyang katawhan. Dunay maayo, dunay sa daotan nga iyang katawhan. Unya ang mga maayo inigadto niya balik sa iyang gingharian. Iyang dadon ang mga maayo nga katawhan niya. Unya ang mga daotan gihatagan pa niya kay gayunan nga makabalik sa ilang pagkamatarong. Aron madalasad niya ngadto sa iyang gingharian
mo'y buot ipasabot anang sambingaya, mga kaigsoonan. Unya, dili sana to malalis. Ikaduha, kining gitawag na to, litra por litraho na to pagsabot. Sama pananglit, anang giingon niya, nga, o giayo ni Kristo ang usa ka masakiton. Ato din ang sabton nga usa na ka pasumbingay. Dili, oy. Mga nga, dili yun na to tanan, litra por litraho yun, mga kaigsoonan. Kaya doon na may pasumbingay. O nga, sama pananglit. Anang gitawag na ito, kanang nasa Mateo 8:14, ang atong Ginoong Jesucristo, miduaw sa balay ni Pedro. O nga, nakita ni Kristo ang ugangan ni Pedro nga nagkasakit, nagluya. O nga, iya kiningi, iyang gitambalan, ug naayo. Litra por litra, nagpasumbingay pa na siya. Mao na nga, daghan kainin mga litra por litra mga kaigsoonan. Daghan kainin, daghan po niya sa pasumbingay. Mauna nga, kining ikatulo mga kaigsoonan, mauna gitawag na to, mga pulong nga kanang gipaluyuhan o mga mensahe. Nakasama pananglit anang nasa San Juan, Kapitulo 1, Versikulo 10, nga to sa 11. Unsa may gisulti niya? Nagsulti niya nga kining pulong nga mao si Kristo, may anhinas kalibutan o ang kalibutan wala mo ila kaniya. Ato muning sabton nga kinigyong atong gitumbang nga mao ang kalibutan, mo iwa mo ila ni Kristo? Dili oy. Doon na nay gipasabot o doon na nay mensahe nga gipadangat nato niya ng mga pulong mga kaigsoonan. Unsa may mensahe diha? Ang mensahe mga kaigsoonan mao nga kitang nga nagpuyo din sa kalibutan, mo iwa mo ila ni Kristo bisan pa sa iyang pag-anhi. Mo na buti pasabot. Mo na nga, dito sa cross, si Kristo miingon, Diyos ko nga nang gibyaan mo ako. Ato pa ng litra por litra akong pagsabot, mga kaigsoonan? Dili eh. Kaya kung ato ng buhaton, magkasumpaki man ang balaang kasulatan. Naa sa Salmo 37:28, mga kaigsoonan, nagingon diha, nga ang Diyos, dili kayo mubiya sa tao nga balaan o matarong. Kaya, si Kristo, kumusta man? Dautan ba siya? Uy, dili na dautan. Uy, kundili, maayo si Kristo. Matarong, balaan. Unya, asa na mabasa? Naa sa 1 Pedro 2:22, mga kaigsoonan, ato mabasa diha, nga si Kristo, walay sala. Bisag usa na lang kabakak, dili ta makakaplag diha sa iyang bakbak. Busa, dili o dili yun mahitabo nga si Kristo biyaan sa Diyos. Nga, ang pangutana, kinsa man ay gibiyaan mga kaigsoonan? At tubag, kita mo ay gibiyaan mga kaigsoonan. Gibiyaan kita sa Diyos. Gano man, akay naa sa Isaiah 59:2, atong mabasa diha, nga ang atong mga sala, mao'y nakapahimulag ka nato, gikan sa Diyos. Busa mga kaigsoonan, ang tao di ay sa diyan nakasala. Ang Diyos, may pahilayo ka nato sa dihang nakasalata. Unya, sa dihang nakasalata, ang Diyos mibiya ka na to. Pusa kita, unta di ay angayin mo ingon, Diyos ko nga nung gibiyaan mo ako. Paano ang pungutan na? Nga nung si Kristo mangyod, may nangunayan ni pagtuaw dito sa krus. Tungod ka na sa mensahe nga buot niyang ipadangat ka na to, mga kaigsoonan. Unsa may mensahe nga buot niyang ipadangat nga rin ka na to. Ang mensahe mao nga gusto siya nga kita mahibalo nga kita iyang gitubos. Unsa may pagpanubos mga kaigsoonan? Ang pagpanubos mao ang atong gimbuhaton nga di nato kaya gisao kini ni Kristo. Siya mitubos kanato. Mao na nga gitubos kita niya. Siya mao ay namulong ani ngadto sa iyang amahan imbis kita unta moy angay mo ingon adto mga kaigsoonan. Mao na. Mao bitaw nga atong mabasa diha sa Isaiah 53:1-6 mga kaigsoonan, atong mabasa diha na ang kanang tanang sala sa katawhan diha gipahimutang salawas ni Kristo og iya kining gidala ngadto sa cross og didto sa cross mitoaw siya sa pag-ingon, Diyos ko nganong gibyaan mo ako. Mga kaigsoonan, pagkanindot o ta kayong paminawon, pagkanindot o ta kayo nga muratag naibtan og tunok tungod sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Napapas ang atong mga sala.
apan subo sa king palandungon mga kaigsunan kay daghan pa sa atong mga kaigsunan nga nagpasipala ngadto sa atong Ginoong Kristo. Ilang gibaybay, ilang gibugal-bugalan ang atong Ginoong Kristo. Ngano man tungod kay sa dihang nakabasa sila sa Biblia, ilang nabasa nga si Kristo may ingon, Diyos ko nga nang gibyaan mo ako, maaaring misantrop na silang muna-una nga si Kristo di ay tao lang dili Diyos. Kay gibyaan mga isa sa Diyos, kunya ilho na noon na ito nga siya Diyos. Mauna mga kaigsunan, tungod ka na kay ilang gisinayok pagsabot ang Biblia, ilang gidirekta pagsabot, ilang gi-word for word, ilang gilitra for litra pagsabot mga kaigsunan. Maunay resulta sa mga tao nga muriritso lagbasa o niya way giya sa atong simbahan. Mauna mga kaigsunan na itabo. Mauna mga kaigsunan nga kung si Kristo tao lang, dili Diyos, makaluwas ka siya. Naa sa Jeremias 14:9 mga kaigsunan, nag-ingon diha, naunsa ba ikaw tao na sa imong kakusgan nagkurug ka man o dili makaluwas? Unsa dai mga kaigsunan, ang tao bisag unsa pa kakusgan dili siya makaluwas. Pero si Kristo, kumusta man? Nakaluwas ba siya? Uy, dili lang kay usa o duha ka tao ang iyang giluwas, kun dili ang tibuok kalibutan iyang giluwas. Pinaagi siyang kamatayon dito sa krus. Asa mabasa? Naas pinadayag 5:9 mga kaigsunan nga pinaagi si imong kamatayon dito sa krus. Giluwas mo ang tanan nga mga pinulungan. Tanang katauhan, tanang kanasuran. Laktod pakasulti mga kaigsunan, giluwas ni Kristo ang tibuok kalibutan. Pinaagi siyang kamatayon dito sa krus. Unya, muingon ta nga si Kristo tao lang, dili Dios. Si Kristo, kung tao lang, apil na siya luwasunod. Tao raman siya. Pero si Kristo, dili man luwasunod. Siya mao ang manluluwas. Asa mabasa, naas Lucas 2:11, nataw karon sa lungsod ni David, karong gabi una, nataw sa lungsod ni David, ang Kristo nga inyong manluluwas. Klaro kayo, nga si Kristo manluluwas, dili kay luwasunod. O nga, gitagna na sa ginindaan mga kaigsunan, nga ang muluwas ka na ito, mao ang Diyos. Asa mabasa, naasa Isaias 35:4 mga kaigsunan, nag-ingon diha, nga ingna sila nga dunay mahadlokon nga kasing-kasing palikuna ayaw gadlok kaya ani akaron ang inyong Dios siya mo anhi uban ang panimalos uban ang pagpalo sa Dios siya mo anhi ug magluwas kaninyo. Klaro kayo nga ang Dios gayud mo anhi ug magluwas nato kung atong ipadayon sa 5 anhi niya ang mga matas mo ta makakita mga bungol makadungog ang dila sa amang mag-awit ug ang mga bakol mulukso sama sa lagsaw. Doon ay mga timailang. O niya, pag-ani sa itong Ginoo sa kalibutan, ang mga tinorka ni Juan Bautista ng utana, kung siya nabagyod ka itong giingon ng muanhi. Ato ka na mabasa, mga eksunan, diha sa Mateo 11:2-5, mga eksunan. Nagingon diha, nga ditos bilangguan sa nakadungog si Juan, may tungod ni Kristo, iya dayang ipaadtong yung mga tinonkan nga ito pag-Kristo ng utana, ikaw ba kining giingon nga muanhi? O magpaabot pa ba kami og lain? Unsa tubag sa atong Ginoong Kristo? Miingon siya, pangadto kamo, balik kamo kang Juan. Ingna siya nga ang mga matas buta, nakakita na, mga bakul nakalakaw, minatay na banhaw, o ang maing balita, giwali na ngadtos mga kabus, mga kaigsuonan. Irting klaruha, hayag pas atong tutok mga kaigsuonan, o tinaw pa sa tubig sa butong. Nga si Kristo mao ang katumanan sa tagna ni propeta Isaias nga ang Diyos gayud mo yung anhi ug magluwas nato pinaagis mga timailhan nga ang mga maskiton maayo ug ang mga minatay mapanhaw na nya karon moingon ta nga si Kristo tao lang dili Diyos. Usa ka na kadakong pasipala ngadto sa atong Diyos mga kaigsunan. Usa ka na kabiaybiay, usa ka pagbugal-bugal. Mao na karon mga kaigsunan nga angay na natong hinugtukan atong pamalandungan ang atong mga kasalanan. Mao bitaw nga mabasa nato diha sa Buhat 3:19. Ningon ang Dios, pakinunsul kamo sa inyong mga sala ug balik kamo kanako.
kon mapapas ay inyong sala. Unsa kuno? Pabalikon ta sa Dios ngadto kaniya sa unsang paagi. Pinaagis paghinulsol niya mangayo ta og pasaylo sa kinasingkasing ngayon kay abli ang langit alang kanatong mga makasasala nga mubalik sa Dios mga kaigsoonan. Mao kana ang atong buhaton mga kaigsoonan. Mao bitaw nga atong mabasa diha sa Isaias 1:18 bisag unsa ka itong udagtong pula sa atong mga sala iya kining papution sama sa balibos karnero mga kaigsoonan. Pero kung sa ito pa dunay kondisyon kung kita maginulsol sa atong mga sala mubalik kita sa Dios mangayog pasaylo sa kinasingkasing gayon apli ang langit alang kanatong mga makasasala nga mubalik sa Dios mga kaigsoonan. Unya atong timanaan mga kaigsoonan nga gingon diha nga sa diha sa Isaias na kita diyon bisag unsa kadako sa atong sala iya nang pasayloon. Unya dunay duha kadagko nga mga katarungan ngano nga si Kristo dili gyud biyaan sa Dios mga kaigsoonan. Dili gyud siya biyaan sa Dios ngano man tungod kay ang Dios dili mo biya sa taong balaan o matarong. Ikaduha, ang Dios dili mo biya ngadto ni Kristo tungod kay si Kristo mismo mao ang Dios ang ikaduhang persona sa Santisima Trinidad nga mianhis kalibutan aron pagluwas kanatong tanan. Nagpaubos siya mga kaigsoonan dala ang kuan kanang iyang tuyo nga mao ang kaluwasan natong tanan mga kaigsoonan. Mao na nga iya kitang gipaila ha gipaila o iya kitang gipaila nga kita iyang gitubos pinaagi sa iyang pagsinggit dito sa cross. Diyos ko nga nang dibiyaan mo ako. Tangalan sa mahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang atong ikalimang mamumulong mga kaigsoonan mo si Brother Jovilon Pastoria. Ang iyang gidugayon na dinhi sa pag-alagad sa CFD Cebu Paigsoon ida niabot na ug mga 7 ka tuig ug usa-usab siya ka Board of Stewards sa CFD Cebu Paigsoon. Karon mamati kita sa ikalimang pulong Paigsoon. Giuhaw ako. Samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan 19 versikulo 28. Manini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na. Aron pagduman sa kasulatan miingon siya. Giuhaw ako. Behold the fifth precious word of our Lord Jesus Christ. Mga igsoon, aliwala niining mga pulunga angay kitang masayod sa mga mensahe nga nag-uban niini. Atong pagnilay-nilayan, mga kaigsoonan. Atong ibutang sa atong alimpatakan o sa atong dughan nga gihigugma kita sa Dios. For God so loved the world that He gave us His only Son so that everyone who believes in Him may not die
but have eternal life. Kita nasayod nga ang Diyos na higugma sa katawhan. Ug iyang gipadala ang iyang anak. Ug diha sa krus ang mga pulong nga gilitok sa tong Ginoo. Giuhaw ako. Itang tanan angay nga masayod. Atong dili kalimutan na without Christ you and I are nothing. Without Christ we are in great danger, but with Christ we are destined to heaven. Because He's the only one who can give you life. It's so on. Ayaw pa buta. Nga hunghungan pata ni Hesus Kristo atong Ginoo. Pagpikpiko ng atong abaga. Nga siya mo ingon, Day, Dung, you are nothing without me. You will be in danger if you don't have me in your life. Stay with me. And I will stay in you. And I will give you rest. Igsoon ang mga pulong nga diin si Kristo mingon siya, giuhaw ako. Tingog kini sa katawhan nga diin mupahinumdum sa tua. Nga kita walay kabangkaagan kung may Kristo sa itong kinabuhi. Mauna nga, siya nagpaabot ka nato, nga mahunong ta sa atong pagpakasala, o sa atong paghunong, atong pasanon ang atong mga krus, nga maong mga sufferings, atong pasanon nga diin kauban si Kristo. Kita nasayod nga ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Mauna nga kita angay nga magmatkon sa tuong kaugalingon nga aduna kitay mga responsibilidad. Doon na kita'y buluhaton nga diin angay natong buhaton kay subo kini sa atong Diyos. Muna na kinhanglan kita ni Kristo kasi si Kristo siya man ang maghatag sa grasya. Nga diin nga kining grasya nga atong madawat mao kini mo guide nato. Mo guide nato nga kalimtan nato ang pagpakasala ug magkinabuhi kita sa matarong. Titus 2 versikulo 12. Ug gusto usab sa Dios nga kita muduol kaniya. Kitang mga Katoliko na sayod kita nga si Hesus Kristo naghuwat lamang diha sa simbahan. Apa nang atong mga kaigsuunan nga dili mga Katoliko wa sila masayod niini. Unsa kanindot nga diin ang atong simbahan diya sa Santos nga Eucharistia naghulat ang atong Ginoong Hesus Kristo.
nga we are fortunate nga naata sa matuod nga iglesia. Muna magminatarong kita, duol kita kaniya. Ya sa santos nga Eucharistia, kanunun sa atong espirituhan. Mateo 28, versikulo 28, ngadto sa 29. Jesus siya mingon, Ego eme kahiyodos, kahiyalitis, kahiyeso. Kini nagpasabot, I am the way, the truth, and the life. Siya ang kinabuhi, dalan o kamatuoran. Busa, magpaduol kita kaniya, ug musunod kita kaniya, mga kaigsoon. Hunong pagbuhat o daotan. Ug buhat, kadiin ang Ginoo malipay. Buhat ug matarong. Itong hinumduman na hukman sa Dios ang tanantang buhat bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo man kini o daotan. Ecclesiastes 12:14. Giyuhaw ako, ayaw pa buta nga hunghungan pa kita sa itong Ginoong Hesus Kristo. Aron ikaw mabago. Basin maulahin na unya ang tanan. Pusa, ayaw patik aha ang inyong mga kasing-kasing kung kamo nakadumog niining mga pulula. Giyuhaw ako sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang atong ikaunom nga mamumulong mga kaigsoonan mao si Brother Neil Herenea, usa-usab ka Board of Stewards sa Catholic Faith Defenders Cebu, o ang iyang ginugayon na sa pagpangalaga dinhi isip safety mga kaigsoonan, niabot na o mga pituhon katuig. Usa-usab siya ka lay minister sa Santo Niño Parish, Guba, Cebu City, o basa ka graduate sa Bachelor of Science in Business Administration mga igso. Atong paminawon ay kaunom nga pulong sa itong Ginoong Hesukristo mga kaigsoonan. Natapos na. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. Ang ikaunom nga pulong, consummatum est, titilistay, natapos na. San Juan 19:30. Kini usa ka matahom nga pulong nga sagad ibungat sa mga taong nagbudlay diha sa kahago ug paningkamot. Pagkatamis nini nga pulong, litukon alang sa usa ka mamumuo human sa iyang kakapoy sa tibuok adlaw nga pagtrabaho. Kini mao ang pulong sa kalampusan nga mahinampong ipadayag sa mga taong nagtuman sa ilang responsibilidad kadsang tumong og misyon sa kinabuhi, ilang ipuy-an ug dayon makaingon kita, consummatum est, natapos na. Sa iyang pinakauyukan, ang pulong consummatum est o natapos na, nagrepresentar kini sa kahumanan o kalampusan sa usa ka Dios nun o balaanong plano. Alang natong mga Katoliko, kini nagpamatuod sa pagkapot sa tungong ni Hesus dinhi sa yuta, sa pagbayad alang sa atong sala, pinaagi siyang hingpit nga pagpasakit o pagpalansang niya diha sa krus. Ang mga pulong nagpasabot sa paghimo sa kaluwasan o pagpadayag
sa usa ka bag-ong kasabutan tali sa Dios ug sa katawhan. Sa pagsulti nini nga mga pulong, si Jesus nagpasabot ang iyang buhat sa pagpanubos na tapos na, ug ang dalan sa pagkikiuli sa Dios giabli alang sa tanang nagtuo kaniya. Ang ikaunom nga pulong ni Jesus kun sumatong is nagpakita isip usa na pagmatuod sa kalikon sa kasing-kasing sa tao sa atubangan sa pag-antos. Si Jesus misulti nining mga pulong samtang ginaantos niya ang dili matukib nga kasakit sa krus ug nagpadayag kini sa kadaugan ug dili kapildihan. Nagpasabot kini dili lamang sa pagkatapos sa kinabuhi ni Jesus dinhi sa kalibutan kundili ang kadaugan sa gugma, kapasayloan sa grasya ug batok sa sala ug kamatayon. Nining mao paagi ang pulong ni Jesus kun sumatong es nagtanyag ug kahupayan ug paglaom ngadto sa tagsa-tagsa nga atubangon ang ilang kaugalingong mga kalisod ug mga pagsulay. Ato kanang mabasa San Juan 1:2-3. Santiago rather. Pinaagi sa pagpahibalo kanila nga bisan sa pinakangit-ngit nga mga higayon aduna gihapoy kasanag ug kaluwasan. Kun sumatong es dili lamang usa ka simple nga pagpadayag sa kalampusan, kini usa kay nanaling pamahayag sa pagtuo, kalikon ug pamalandong. Ato usab nga ginduman ang dayag nga gahom sa pagtuo, ang kadaugan sa kasing-kasing sa tao ug nag-awhag kanato sa pagpangita sa laom nga kahulugan ug katuyuan sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Natapos na. Duna kini duha ka mga kahulugan. Una, mission accomplished. Alang kang Jesus, usa kini kakalampusan sa tahas o sugo samahan ngadto sa anak. San Juan 3:16. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod ini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundili makabato hinuon sa kinabuhing dayon. Ug ang ikaduha, natapos na, nagkahulugan usab ug kadaugan. Atong mabasa Hebreo 2:14, pinaagi sa iyang kamatayon, malaglag niya ang yawa nga may gahom batok sa kamatayon. Jesus sa dihang siya mituaw sa makusog ug natapos na. Wala kini magpasabot lamang ug paghunong sa pinitik sa iyang kasing-kasing ni ang paghunong sa iyang gininhawa. Sa dihang siya mingon ug natapos na, bugnog nini ang laing pulong nga natuma na, nakaserve na siya sa iyang purpose kung tumong ug tuyo. Ang iyang kagalingong kamatayon wala makawang ginunoa, nagmabungahon ug kita nga aniya karon dinhi na malandong mao'y nabuhong sa maong sakripisyo. Sakripisyo nga magdala kanato ngadto sa tunay nga kaluwasan. Sa laing bahin nakita nato ang maong kamatayon ingon nga lintungan nay sa pagtuong gipakamatyan sa mga tinun-an ug sa mga martir. Pagtuo nga nagdala kanato sa tunhay nga pagpasalamat kay human sa 500 ka mga katuigan na himong buhi kining maong pagtuo nga atong nahuptan. Natapos na. Apan alang sa atong bag-ong panahon karon, alang sa mga bag-ong henerasyon, ato kunong pamalandungan ang atong nahimo nga kalampusan ug duna ba kita'y natapos dinhi kinabuhi-a? Ang ayan ba kausap kita sa pag-ingon nga diha sa atong kagalingon nga aduna kita'y natapos o natapos na? Atong tanaon sa balaang kasulatan, atong mabasa diya sa Kolosas 3:18-22. Nagingon, mga asawa, sunda ug tahura ang inyong bana kay mao kini ang angay ninyong buhaton ingon nga mga Kristohanon.
apan subo nga pamalandungon mga igsoon. Diha sa mga balita sa radyo, TV, pamantalaan, bisan gani diha sa social media, atong nakita nga nisukuhay na sa pagtulunan og sugo sa atong Ginoo ang ginahimo sa atong mga igsoonang kababayenan, particularly sa atong mga asawa. Nganuman, isupak nila, wala na magtahod sa ilang bana, wala na magtahod sa ilang asawa, wala na maghimo isip asawa. Ug tungod niya na gihimo nila ang dugang pang mga pagpakasala, imbis adto mo pauraray sa iyang bana, atoa naman Hinoon sa iyang kumpare. Mao gani subo nga atong masinati karong mga panahon na maigsuon. Daghan kayo, dili nimo maihap sa ustalan ka adlaw magkabati kitang mga balita nga niingon niini. Apan ang sugo ni Kristo, pag masinugtanon kamo sa inyong bana, duna ba kay asawa nga kung ganun na isang magmasinugtanon mahiagom sa kasuko sa iyang bana? Atong mabasa San Pedro 3:6, nagingon niya si Sarah tungod sa iyang pagtahod ni Abraham, nagtawag kaniya og iyang agalon. Apan atong pamalandungan kung doon na papakay naghimo nini karong sugo ni Kristo. Sa 19 mga igsoon, mga bana, higugmaa ang inyong asawa o ayaw sila daug-dauga. Apan sama sa gihapon, daghang mga asawa ang nag-antos sa pagdaug-daug sa mga bana, nag-antos o gisalikoy sa ilang mga bana, wala na sila higugmaa kay duna na may laing gihigugma, duna na may laing ipagitaw, duna na may laing ipakahimong iyang bagong hinigugma. Dili ba mga igsoon nga dako kining supak ug sala kining mga buhata? Pero karon atong matanaw nga wala na panumbalinga sa atong mga kaigsoonan, sa atong espesyal sa atong mga bana, kining mga sugo sa atong Ginoo. Mga anak, pagmasinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay magkapahimuot sa Dios. Apan unsa may nahitabo mga igsoon? Ang ato karong mga kabatan-onan wala na musunod sa ilang mga ginikanan, gani mas mulabaw pa ug nihaud pa sa ilang mga ginikanan. Naunsa naman karon ang atong kalibutan mga igsoon? Nganuman nga ang ato karong mga kabatan-onan dili naman makailas Ginoo, kanunay naman lang nagsupak-supak sa kabubutos Ginoo, dili na ganit musimba, wala na, wala na'y pagtuo sa Dios. Kamuusab nga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak kay tingali unyag mawad-an sila kadasig. Apan usa ni tabo karon magsuon? Daghan sa atong mga ginikanan nga wa magtuman sa ilang buluhaton, ilang responsibility isip ginikanan, mao ang mga anak nagbaton og pagdumot ngadto sa ilang ginikanan. Ug unsa may metabo magsuon? Kagubot, kagubot diha sa panimalay. Unya alang sa atong mga naas pang gobyerno, naas sa Roma 13:6 nga to city, gingon diha, mao kini ang hinungdan nga magbayad kamo mga buhis kay nag-alagad sa Dios ang mga punuan sa pagtuman nila sa ilang mga katungdanan. Atong masabot mga igsoon nga pinaagi diay sa pagtuman nila sa ilang katungdanan, nag-alagad kini sila sa Dios. Apan unsa ni tabo karong panahona? Unsa may gihimo sa atong mga atong mga pangulo diha sa atong gobyerno? Dili mahinuon tanan, pero atong makita nga nagpatuyang sa ilang pagpaburot sa ilang bulsa, nagpatuyang pag-angkon sa salapi tungod sa kahakog sa mga butang nining kalibutan na nga matod pa sa Dias San Mateo 18 City, alaot gayud kining kalibutan na kay anaa man nini ang mga butang nga makaingon sa tao sa pagpakasala. Mao kana mga igsoon,
ato kanang pamalandungan karong panahon na. Atong pamalandungan ang kamatayo ni Kristo dito sa krus. Kay tungod niya ng atong pagsupak-supak, tungod niya ng wala na itong pagtuman sa iyang sugo, wala pagtuman na ito sa iyang kabubutpon. Ipakamatyan kita niya niya sa krus. Unta, pinaagi ning maong sanglitanan, mapakita unta nato ang pagtuo, pinaagi sa atong buhat, sanglit ang pagtuo nga walay buhat, patay man ka na, nagsuon. Unta, sa tama ni Jesus, kita makatuwaw sa pag-ingon, natapos na, tungod kay atong nahimo, kung unsay ipaabot sa Diyos, gikan ka na to, o ka na mauman ang paghigugma kaniya, pag-alagad kaniya, aron kuyog ni Dimas, ang kawatang mahinursulon, kita makikiusa sa Diyos dito sa paraiso sa katapusang higayon. O kuman niya na mas mapasigarbuhon kita nga nagtuman o nagmalampuson sa tumong o tuyo sa Diyos, alang ka na to. O gatong litokon ang pulong sa katamis kung sumatom es natapos na. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang atong ikapito nga mamumulong, siyete palabras, mga kaigsunan, mao si Brother Steve Bote. Sa iyang pagpangalagad, isip CFD, niabot na siya ang mga 22 katuig o kasabtangan o sa siya sa mga Board of Stewards Catholic Faith Defenders Cebu. Usa sa mga naapilan niya, gipang apilan niya ang organisasyon mga kaigsunan, morning LMC, Workers Missionaries of Charity. Ugusa-usab siya ka-graduate sa BS Marine Engineering Isuan. Karon, mamati kita sa ikapitong pulong sa tungginong Hesukristo dito sa krus mga Isuan. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Ang ikapitong pulong. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Sumala sa San Lucas 24, versikulo 44-47. Mga alas 12 ang takna kadto sa dihang mihunong pagdan-ag ang adlaw. Og mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3. Og napikas ang tabil nga nagbitay dito sa templo. Unya misinggit si Jesus pagkusog. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, siya namatay. Maigsunan, before kita mupadayon, atong balikan ang panid at saysayan ngano ang anak sa Dios nagpakatao. Una sa tanan, gibuhat kita sa Dios sumala sa iyang dagway o gipuno kita sa iyang grasya o himaya. O sa dihang nakasala ang tao, ang maong grasya naputol o mipuli ang kasakit o kamatayon. Tungod kay tao man ang nakasala, kinahanglan tao usab ang mubayad niini. Apan wala may tao nga makabayad o makabuhat niini gawas kung ang Diyos magpakatao. Apan dili usab makatarunganon nga ang Diyos mao'y hingsad-an, ang Diyos ra usab ang mubayad. Kinahanglan mo participate ang tao sa kaluwasan. Dinha sa unang Timoteo 2:5-6. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao, ang tao nga si Kristo Jesus. Sa bersikulo 6. Nga mitugyan dayang kaugalingon aron pagluwas sa tanang tao. Tumala sa komentaryo ni San Agustin sa unang Timoteo 2:5. Siya miingon, Christ is the mediator of God and man, not Saint Augustine. Because He is the divine word,
He is mediator as man, for in his divinity Christ is God, not a mediator between God and man. As man, Christ stands before God and sinful human beings. He unites men to God by graces and gifts. He offers to God prayers and satisfaction for mankind. Hence, it is as man that Christ is mediator, the man Christ Jesus. Tato pamigsunan, de Kristo mediator, isip tao o dili isip Diyos. So klaro kayo na adunay partisipasyon sa tao. Kining pagtugyan sa iyang kagalingon aron kita maluwas. Nagpakita kini sa dakong gugma sa Diyos nganhi ka na to. Dina sa 1:3-16, kaya higugma pag-ayos sa Diyos ang kalibutan. O tugod niini, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mutuo kaniya, dili mamatay, kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kining paghatag o pagdawat may sunan, adunay duha ka klase. Gitagaan ka o imong gidawat aron ka maperfecto, aron ka makumplito. Gitagaan ka o imong gidawat tungod kay kuwang ka, imong gidawat aron ka mainsakto. Apan dunay pagdawat, dunay paghatag o pagdawat. Dili tungod kay kuwang ka, kung dili perfecto ka. Dili na kinahanglan nga nidawat ka tungod kay duna pay ipuno kanimo. Midawat ka ug imong gihatag sa uban aron sila maperfecto. O na may sunan nga dinha sa pagka-Dios ni Kristo, Malakias 3:6, walay pagkausap. Walay pagkausap kaniya. Ug sa dihang nagpakatao siya, iyang gihatag ang iyang tawhanong kinaiya nganhi kanato. Aron lamang may sunan kining naguba nga digdindad sa kinaiya sa tao, gumikan sa sala ug pinaagi sa iyang pagkatao, gipuno nganhi kanato aron mahibalik ang dignidad, ang himaya nga nawala gumikan sa sala. Ato mga sunan, klaro kayo sa ato ang panudlo sa simbahan nga dinha sa inkarnasyon, walay pagkausab sa Dios, ang kausaban dinha lamang sa iyang tawhanong kinaiya. Dunay pangutana, unsa man ang mga kasakitan sa atong Ginoo, mga igsunan ko nga anak kang Kristo. Kining human suffering mahino nato sa duha ka aspeto. Una, kining gitawag nato og specifically. Ikaduha, kining gitawag nato og generically. Kining specifically igsunan, tama nining usa ka tawo nga naapil kasunog sa dihang nasunog ang iyang balay. Tama so sa katao nga nalumos, naapil og kalumos. Gibati og kasakit. Kining klase nga mga kasakitan may sunan, wala kini na experience sa atong Ginoo. Apan ang ikaduha nga gitawag nato og generically. He did endure every human suffering. Ang tanang mga kasakitan, mga pag-antos nga way makalagab, way makalabaw sa mga kasakitan o pag-antos nga natagamtaman sa atong Ginoo dito sa Kalbaryo minsunan, mao kini ang kasakit ni Kristo, walay makatupong nini. Dinha sa San Mateo 16:24, mingon ang atong Ginoo, ang buot mahimong akong tinunan, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus, ug musunod siya kanako. Pasano ng iyang krus, ug musunod kaniya. Ug dinha sa San Mateo 26:37-38, makita nato may sunan kining krus nga gipasabot sa atong Ginoo. Siya mingon, hilabihan ang akong kasubo nga daw mamatay ako. Unsa kuno? Hilabihan ang akong kasubo nga daw mamatay ako. Grabe nga mga kasakitan o pag-antos magsunan. O dinha sa Isaiah 53:3 ngadto sa 5, giditalye gayud. Giditalye.
gitamay nato siya og gisalikway. Nakasinati siya og mga kagulanan og mga pag-antos. Wala gani mo tan-aw kaniya, wala nato siya tagda og gipakawalay bili lamang. Apang giantos niya ang mga kasakitan na kita untay angay mag-antos o gipasaan ang atong mga alantosun. Apang giisip ta nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Nangapango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga mao'y nakaluwas ka na to o pinaagi siyang mga labod na nga ayo kita. Grabe ang suffering sa mga sunan. Nganong grabe man? Kitang mga tao kung sagpaon sukmagon mabawas ta ang pagbawas na to makasatisfy nga kita nagpasabot wala nagpailawong wala nagpaubos because God is love ang Diyos gugma bisan tuod siya gisagpa bisan tuod siya gikulata bisan siya gibibay apan tungod kay siya higugma kanato og dili mahitabo nga siya makabaton og kalagot nganhi kanato ang maong gugma maigsunan maoy naghatag kaniya og grabe nga pag-antos og kasakit kay ngano man ang iyang desire nato isip siya atong creator nga kita mamaluwas og ma kauban niya ngadto sa kinabuhi nga wala katapusan. Ang iyang desire maulama nga kita mahiusa kaniya, dili mahilayo kaniya. Apan mingon ang atong Dios magsunan, gibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi ug kamatayon. Ang imong gipili mao'y imong padulungan. Og dinha sa unang Pedro 2:23-24. Mingon magsunan, sa dihang gibugal-bugalan siya. Wala siya mubalo sa pagbugal-bugal. Talihang gisakit siya, wala siya manghulga. Kinunua, iyang gisalig ang tanan sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Dito sa krus, gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala. Aron dili na kita magpakasala, kundili magkinabuhi nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad, nangaayo kita. Klaro kay magsunan, na ang iyang sufferings dili lamang physical, kundili kahuna-huna, mga senses, feelings, mga pagbati. Ibebiay siya siyang mga higala. Gibudhian siya siyang mga higala. Sa mga tao nga nagpalibot kaniya, gibugal-bugalan siya. Og dinha sa ato ang prayer may sunan sa Lord of Pardon, si Saint Bernard sa Francia, nangutana sa itong Ginoo kung unsa man ang iyang labing kasakitan nga iyang natagamtaman sa dihang nagpasaan siya sa krus. Ang atong Ginoo mitubag, I have a most painful wound on my shoulders as I carried the cross on the better way to Calvary, which pained me more than did my other wounds, but which was never known because it was never seen. Ang buta sa buta ay mingsunan, ang krus nga iyang gipasan mao'y milaksi sa iyang panit sa iyang mga abaga o kinimilubong sa iyang kabukugan nga gibati niya ang tumang kasakit. O gingon din he, which was never known because it was never seen. O na mingsunan, tungod niining ng mga kasakitan na himo ang usa ka pag-ampo, O Jesus, Lamb of God, most meek, I am miserable sinner. Render homage and worship to the wounds upon thy shoulder made by the heavy cross. You did carry its weight through thy flesh and burned the shoulder bones, which caused three sufferings more than thy other wound. Ang sufferings niya din himigsunan, I have a most painful wound on my shoulders as I carried the cross on the better way to Calvary, which pained me more than did my other wounds, but which was never known because it was never seen. Ugi padayag din ha sa 15 nga mga sekreto sa iyang mga pag-antos sa atong Ginoo. Iyang gi-rebuild ngadto kang Sister Mary Magdalene
sa Santa Clara Order Franciscan. Dunay 15 migsunan unang kasakitan nga iyang gi-reveal ngadto kang Sister Mary Magdalene. They fastened my faith with a rope and dragged me over the stepping stones of the staircase down into a filthy besetting cellar. Ikaduha, they took off my clothing and stung my body with iron joints. Kining mga pulunga may sunan, dili o dili gayo kininato, mabasa din as Biblia. They attached a rope around my body and pulled me along the ground from end to end. They hung me on a wooden piece with a slip knot until I slipped out and fell down. Overwhelmed by his torture, I wept bloody tears. They tied me to a post and pierced my body with various arms. They struck me with stones and burnt me with blazing embers and torches. They pierced me with awls. They tied me to a post and made me stand barefoot on a scandescent metal sheet. They crowned me with an iron crown and wrapped my eyes with the dirtiest possible rags. Grabe ang mga pag-anto sa itong ginomaysunan. Pero atong timanan, naliwala sa iyang mga kasakit o mga pag-antos, siya atong panigtingnan. Nga sa iyang mga kasakit o mga pag-antos, dinha ibabaw sa krus. Niingon ang atong Ginoo, Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Naghatag kini nato og panigtingnan, bisan kani adto og karon og sa umaabot. Nga taliwala di ay sa atong mga pag-antos, taliwala sa atong mga kasakit, dili kita mawalan sa paglaom sama ni San Esteban sa dihang hapit ng mamatay kay siya gibato og hapit ng mamatay siya mingon, Ginoong Hesus, sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Tumala mga sunan, kining katapusan nga pulong sa tong Ginoo before siya namatay, naghatag ka natog encouragement, naghatag ka natog panag-ingnan nga kita usab sa atong kamatayon, kitang tanan moingon, Amahan, sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Tagalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Isip panapos o konklusyon nining ato programa karon mga kaisunan, mamati kita sa atong Amahan sa katinawan sa pagtuong Katoliko na mao si Brother Socrates Fernandez. Is infinite. Maihapas sa kalwigas ang tanang bas sa yuta sa kalibutan. Nungka nga maihap. Ang ginugayon sa pagpuyo sa kalag na makasasala sa tao makasasala sa impyerno. That is forever. Nilita kapabit of trillion-trillion years that will be ended from our suffering in hell. Ita kapabot of libo, minilyon-minilyon katuig anong mahuman anong makagawa ta sa impyerno. Hinumdumi ka na. What happiness in the world? What riches in the world? What power of the world can really compare in hell and also in heaven?
ang kalipay sa langit, huwag kaparehasan. Ang kasakit sa impirno, huwag katumbasan. That is forever. O na, dili gusto Ginoo na ikaw, ako, may impirno. Marayon San Pablo, 1 Timoteo 2, 3-4. Dili po ang Diyos na doon ay usang may impirno. Po siyang maluwas ta. E mo na iyang tuyo paghimo ka na to, not for money, not for fame, not for fleshly desire. No, no. Watabuhatas Ginoo sa pag-inom sa kupas kasalana, pagtilaw, pagtagamtam sa kaulagon ng pagpati. Watabuhata aron mahimutang dungganan sa kalibutan. Watabuhata aron nga kita mahimong adunahan sa tibok kalibutan. Enough is enough that we are alive, that God loves us, and we love Him. 1 Juan 4:19. Nahigugma kita sa Diyos kaya siya ang unang nahigugma ka na to. Sa gugma, walay sama. Gugma, walay katapusan alang ka na to. Nabanas sa Biblia? Yes. Nasa Jeremias 31:3. Nagingon, o tao, gigugma ka sa Diyos sa gugma nga walay katapusan. Kung sa nilimuhunong ang Ginoo sa paggukod ka na to, pagdapit ka na to, pagpasiklap siyang gahubog kaayo, aron kita mulingi sa makausapa kung mutamihit kita sa iwan ang kalipay sa kalibutan na nagkapos ka na to. At all are destined to Him. Abantanan, gidistino na siyawa. Kaulipnan siyawa. 1 Juan 5:19, ang katauhan na ulipon siyawa. Ang katauhan na ulipon sa sala. Therefore, we are destined to hell. Pero dili buot ang Diyos. Himuon sa Diyos at ang mga paagi nga dili mahimo sa tao aron pag-ugkat sa tao nga nahuog sa kaulipnan ni Satanas. Nagkapos sa talikalan way pagkabugto nga ikapos ni Satanas kanato. Nothing can break up the chain that Satan shackled us. Why makahimo paglugti yan ang kapos nga igigapos ni Satanas kanato? Why gahum nga makalugti? But only one, that is the blood of Jesus. Usara ang tuguran ni Jesus may makalugti niya. Mora gigugma ta sa Diyos. Nasa gingon ako sa Jeremias 31:1, o katauhan ko, gigugma ko ikaw sa gugma ng walay katapusan. O sa 1 Juan 4, nahigugma ta sa Diyos kay siya unang nahigugma ka na. Unsay ebidensya o prueba ng Diyos tinuray nga nahigugma ka na to. Deo sa ka mag-uuma na mabuntag magligo siyang kapaw dito sa sapa ng laum-laum riba. Yang iyang anak na 5 anyos nga pinangga kanya anak niyang lalaki. Kuyog ko pa, kuyog ko pa. Isa ka malipad kay pinangga kanya iyang pasakay sa kapaw padung ato sa sapa. Abang sa tawag sablik ang iyang 5-year-old boy na malimpyo ang kapaw nga nagkalupati sa lapo sa iyang pag saom sa kalapukan. Ipingog mo ng train kaya ibabaw sa sapa agyanan sa train mura mag-emergency na nagdali yun ang train gusto kayong patingog pangad ang mag-uuma. Pastilan o siya nakita ang release, the railway are destroyed. Ikuba sa mga dautang mga tao. Ngay kahagba sa train, mga matay mga tao, wahaw nila tanang mga bag, itaka. Nalisang. Nalisang ang maong mag-uuma. Naluoy siya sa katawahan nga matwandos ngadto sa ubos, sa sapa, o mga matay sila kay wa na'y release. Duol na kayo. Pero ni syakit ang bata. Paglingin niya, ang iyan ay bata, naligo niya, natidlong ngadto sa laong.
Kamot na lagong nagpakita, nagpangamay, pa! Pa! Ay, may akong loso rin eh. Kini nga akong anak, kapinangga na akong gimahal sa kanunay o ginibang libo kalibo ka mga tao nga sakay sa dako kayang train, taas kayang train, nga mga mata yung tanan. Ambot unsang pagbatiya. Ikubo yung dukan, may dagan, dili pa doong spata, may katkat siya. Nato sa pangpang, dahil padahok pa doong, nato sa dool ng train. Nagtindog siya, dito magsugod ang putol na nga railway, ang release sa luyo niya, putol na. Iyang ginupa ang iyang kamot, iwarawara niya ang sininang puti, o ang nagmalino sa train, dadlok, unsa man eh, namatay ning tawana. Pero ilang gimalino diwi, they could do the train, immediately stop. Mga naog ang mga driver sa train, murag na suko. Gusto nila sumbago ng mga tao. Yeah, pataas ang tao sa kamot. Sir, una ko niyo sumbaga, tanawa sa kong liyo. Sus, yun matumbas kalisan ang main driver. Wah, nairinis! Sumahog silang tanan ng atos kamatayon. Kunya, nagatawa sa kalipay, salamat your hero dong. Allow us to embrace you. Mga pasihiro dito na nga naumihapit siya, pero nagdagay na yung luha. Why are you crying? Nagdagay na yung mga luha, ngayon kapugan. Why do you cry? We will give you reward. No, I do not reward. Why do you cry? Why do you cry? My son, spent out by me. I did not save his life. I prepare your salvation. Look at my son. Kita sa mga taong nilutaw ang bata. Kaya nalubos. Huwag namatay. Talamlaw ang iyong sapat. Iyang gipalabi ang kalawaksan sa ubang mga tao. Huwag kanya ilhi. Labaw siyang pinanggang anak. Bugtong anak. Kalipay niya sa adlaw gabi. Upauli siyang trabaho. Mugakus ka niya. Nawala na. That is the analogy in human terms. In the love of Christ, love of the Father for us. Nakas Biblia. Kanunan ang gigamit na ito, San Juan 3:16. Kay gigugma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan sa pagkaaging gihatag niya ang buktong anak aron ang tanan ng mutus ng anak adunay kinabuhing wala na'y katapusan. Igipap isa. Death, suffering, tremendous, horrible, brutal abuse of the body of Jesus by men. Magalilisan ang pagdakmal, pagkulata, pagpapusnga siyang ilong niagas. Ay ang mga matanag, kuwa ang tugo, niyaba-ba, napsamat sa kulata o patin. Ipasagdan sa mga. Wa muhi ka pangamahan siyang gahong marunong pagsagang. Parang pagpatay niya itong mga banyaga, mga taong nagpasipala siyang anak. Because there was a precious reward for the people because of the sacrifice of his son. That is salvation, salvation. There is no forgiveness without the shedding of blood. Nasa Nanas Biblia, nasa Hebreo 9:22. Kapitulo 9, versikulo 22, walay pasaylo sa sala kung may pagpaagas sa dugo. Dugo sa makagagahong ganahigugma ka na ito. Ilabi palabi sa mahan ang katawahan labaw siyang anak. Kagipasagda niya, kagipatid-patiran sa huibis sa kapunon. Dito siya sa sud, sa dungeon, sa kalaong. Maraglangog, ipitay si Jesus, ikulata, ipatiran. O ginudnod niyang naong sa labayanan sa hugaw sa mga preso. Gimudmud. Kanya nagbaga sila pinayapi nga puthaw padiagabak na nabaga na ipatindog tungtong si Jesus nangapaso nangasuaso niyang tiil sa paso. Ingo niya na. Ingo niya ng kamangilngig sa kasakitan ni Jesus nga nangayo. Nagpahinomdom ka na to. Kining tanan kong kasakit alang kanimo tao. Kini kubuot kay ikaw may pimno. Piyayang imong sala. Duol ka na ko. Ako ang labing nahadlo kong magalilis ang andangatan ni Mose Impirno. That is forever. Darkness forever. A very hot, the hottest fire. All fires of the world accumulated cannot compare with the hotness of the hell. Then, yeah, masugot ang ginoon niya na. Panangamahan, iyang gitanyag.
kamatayon siyang anak. Itong amahan, na may panahon pagluwas ka niya, e nakita pa niyang uugtiil siyang anak, tay, upa, pa. Yan ang nititlong, kinagdagan na siya sa babaw, pangpangpadong, sige ano, straight. Ingon niya na mga inigong makumayis. Kusa si Sos, wag yun managa na pagkanhi. Kabisag doon na pa'y usa katao karon sa kalibutan na nagkinanglag panubos o giyang pagkamatian pag-usap. Yes, Father! I will volunteer again to die on the cross knelt and suffer the brutal abuses of men against me. Mahinigod ma kung maiksyon. Mamalandong kita niya. Mauna nga si Sos nga naibaw sa kabililhon sa tungkalag. Unsay kapuslanan sa tao, mapanag-iya niya ang tibuok kalibutan, tanang himaya o kalipay sa kalibutan, pero mapildi ang iyang kalag, unsa may kailis niya siyang kalag. San Mateo 16:27. San Mateo Kapitulo 16, Versikulo 27. God tells us, what is the value of man? All riches of the world, all priestly happiness are nothing compared of our life. Way ka tumbas nga bulawan sapi o kalipay nga luwas no ngay katandi sa gugma sa Diyos, sa gugma ni Kristo ka nato. He does not like that one of us will be found in hell. Way usan is kalibutan nga gusto malantaw sa Ginoong maglutaw-lutaw sa kayo sa impyerno. No! If my Father will send me again to die for you, I will do it. Panagamahan mo, sugo ka na po pagpakamatay alang kanimo. Buhaton ko na. Makita na ito kung sa kadakungkugma, kung sa kabililho na itong kalak. Yes. Ang pagpanubos ni Kristo humana. Munang ito si Kristo consumatum est. Natapos na. Kung sa natapos na, ang katumanan sa mga tagna, natapos na. At na nga si Jesus mataw sa bitbihin na nasa Mikias. Tagna nga siya bata. Usa ka bata kihatag ka nato. Ang kagamahanan ni gatungtong siya nga baga. Pagaganlan siya kahibulungan. Pagaganlan siya magtatambak. Siya pagkatawagog Diyos. Iningulahin. O siya pagkatawagog amahan nga walay katapusan. Take note of the words. Amahan nga walay katapusan. So this child is God. There is no, not anything can really put him to death because he is God. Siya tawag Diyos, siya tawag amahan mo ulit katapos. Isaias may bisay. Giklaro pag yun ni propita. Isaias. Nasa Isaias 35:4-6. Ang Diyos giyon mo imuanhi ka na to, huwag makaibaw kang niya siya kay mga buta, tambalan niya magkakita, ang bungul magkadungog, ang patay buhiyon, ang sandalon mahinlo. These are the signs that he has come to this world to redeem us. And he is God. Siya Diyos na mutubos, umuluwas ka na. San Juan 95:4-6. What is the conclusion of the death and resurrection of Christ? Unsa may panapos, unsa may gusto ni Jesus na may tabo kanimo kanako. Ako sa kaamahan na makinadmanon sa lipang mamatay, mag-andam o irinsya. Ngayon na kaamahan sa mga anak, doong lima mo ka mga anak. Duha, babae. Ako ning pahinpahinon ninyo ang titulo, ready na sa iyong ay. Akong properties, ang mini passbox o mini bank box o mini banks, all are your in your name. Naana sa iyong ay. Ibilin ko na. Amahan nga dunahan. Amahan nga dunay propiedad. Amahan nga giangay niya paghatag. Irin siya nga kapilin. Jesus, mayong amahan. Dilin siya buot nga mohalining kalibutana nga dilin siya magbilin og panulundon kung irin siya ka nato, panulundon kung irin siya ka nato, nga pusla nato. Susagatuyo, guanay lain. Kapaluwas ka. Kapaluwas ka. Unsa man ang ipili ni Kristo ka na. The presence of His Son
Ingon si Jesus, asa magkatigong duha o tulo katao na ako siya telewa. Tanong Mateo 18:20. San Mateo City, City nga to sa 8, Gol 8 May. Pagayo ka na. Ampo, pagayo ka na. At kung iyan, tuktok kay ikaw kung ablihan. Christ promises that he will not really constrain to destroy Satan in our life. And he has the power to put into cessation of the slavery by Satan. Bilanggo ta ni Satanas. Lugtio na niya. Call upon him. Is there really God? Doon na bang itinuon ng Diyos? Pasingwa. Nanawara kung doon na pa'y Diyos, na igubat. Wagin mo humat, kaka mga biktima na nangamatay itong musigubat sa Russia, sa Ukraine, kaka mga nasod, kaka mga nasod na gubat sa o doon ay Diyos, nga doon ay pahunungan. Why Diyos? Nga doon, tanawa hilabihan ka naghang makabos, mga uyamot, nga sa'y mamatay, mag-ilaids ka sana, tungkol sa utong. Tiyutay na kayo mga, adunahan. Sila nag-iyas na kang yuta, properties, bankbooks. Nga doon nga man niya ang ngaya, kung tinuod pa nga naas yan. Doon ay misyon. Nga wa'y tao nga sa'y makatubag na pag-ingon. These are the proofs that there is no God. No, sir. Ayaw pa sang hindi ang Ginoo sa mga panghitabungilan sa kalibutan. Nana sa Biblia, ang atong sala, nakaingon sa guba, nakaingon sa kagutom, kahakug sa mga dato. It is because of sin, not because that God disregarded that. Dilit. Motisimonyo lang kung mubo ang akong gindangpan na doktor si Dr. Gregorio Villegas. Expert siya sa allergy. Ang akong sakit, gubak gumikan sa allergy. Ngayon, doktor, di ka maayo. Kaya samtang niya kas kalibutan, daghan kayo ang mga makaon gidili ni mga abog, mga bugnaw ka init, di ka maayo. So. Iya kong ipada sa ospital, matag-anto na kunya hatagan kayo grisita, igon lang yung hupay kadiyo, pero ulihan sa lisod paginawa, sakit iginawa. That was my allergy. That was my asthma. Kunya, di ko buang pasagdan ko ni. Ako, this is a sign of my imminent death. Siguro ko ngumunin ni timaan mamatay ko kay ikatakis habak. Huwag. Pinal, maragamit ko sa kong rosaryano sa kagabiin niya na nalimot lang ko paglista. Yung nan ako, si Mahal Kapirin Santa Maria, mahal kay nahan, sultihi mo ka na. Oh, ludhig yun. Ingnan, kung si Sok, kuwa na kinaglana, patya. Kapag ikinaglan pa ni mo, ay malagat pa magkikunin mo Ginoo, kung ikinaglan pa ni mo, karong gabi na ayuha. Ayaw, ipuspon ugma. This very night, let me pass on. Ready na ko pagkapatay. Ngandam na siya. Siging kalawat sa mga lawas. Sultihi, mahal ka beri. Nga kung kinaglan pa ko niya, ayuha. Kunwa na ko niya kinaglan ng patya. Natuhog na lang ko, nahugog, nahulog akong sariwa. Pagmatapan ako, alasayis pa saan. Kapunta. Pukaw to na ko, alas dos, alas tres, alas kwatro. Aga kong hubak. But then, nothing. Hubak na ko umurag abog nga gipapa nawa. Bisag babulhutan pag ubaso si Garilio, bisag mukaon pag ko nang para, di ko maunsa. Kaya naayo naman ko. Gantong gabi yun na naayo ko. Wait siya man. Si Dr. Villegas ningon, you cannot be healed. You cannot be cured. Because you are under allergy of different times, different places, and different things of the world. Naayo ko. Nalimtan na ako paglista. Kinsamay naminaw sa akong pagampo, ugway Diyos. Mahinigog makong gaiksuon, ugdo na ay Diyos. Manang walik ako, manapos, Virgong Day, the Word of God. Manulundo na to. Manang doon na tayo, City Palabras. Doon na tayo, pito ka mga pulong sa Diyos na nagpakatao
aron pagpahinubdom kanato so sa kalakpit saysay sa tibuok nga Bibliya. Siti palabras in cruce Jesus. Ito katapusan pulong Jesus. Yes. O si San Juan ingon nagasusigin mo sa kasulatan. Kaya naguna-una ka mga diha ni ini adunay kinabuhing walay katapusan. Like so on apung sa Diyos atong paminaw. Apan sa higayon o niya nga bisang saong kagsutip sa pung sa Diyos imo lang pangpakabutang bumul ka. Bisang saon imo kadungog sa Ebanghilyo nga isa-isay sa mga paring Katoliko sa Siban magpataling di ka magpatalingog di ka musimba. Madungog ni Mohamed kadaadlaw ang mga simbya sa radyo may tungod sa pagtulon ng Ginoo di ka mamati. Nasa Proverbio 1 may bingat o sunahan. Ngayon ang Diyos, ako nagsangpit ka ni mo, nangilaba ako, ngayon mo kung patalinghog ka, umusunod ka sa mga pulong na akong isulti. Apan, imo kong italikdan, nagkatawa pa ka, pagbiay-biay ka na ako. Sultihan ka ni yung Ginoo. Ako, nagtunol sa akong kamot, pagkunit, aron bawion ta ka, sigaw ni Satanas, imo kong gisingkahan, imo kong giyamira. O karon nga ako nangandoy, nga ikaw maluwas na maliban ka, ako na sa imong katawa. Ebisan karon maninguha kas pagbalik ka na ako, mahimong isalikway ta ka. Tungod sa imong pagpasipala ka na ako, sa imong pagbulhi ka na ako, sa imong pagtuo, sa kalipay nga lawas noon na lumalabay, sa salapi, nagikan sa daw tampa. Dili na kumaminaw ni mo ni imong Ginoo. Kuyaw na lang. Ako na sa imong katawa, mingon na Ginoo. O niya, laing irin siyang igibilin si Ginoo nato ang iyang simbahan ng Santa Iglesia Katolika. Tinukod ni Kristo. San Mateo 16:18. Doon ay timaan. Pagangan lang ng Santa ay matod pas pala ang kasulatan. Si San Pedro mingon, uno Pedro 2:9, si Jesus mingon, ingon nga ako balaan, ingon nga ako santos, kamusa mahimong mga santo. San Pablo, San Roman 11:16. Kung nagamot balaan ang mga sanga ng mga sakop sa iglesia, mabalaan sa kung nga natagsanta o sara ka iglesia ang itukod ni Kristo, Anyo 33, panay lahat. How many religions today? How many denominations today? More than 30,000. Why o saan yan? Matur pa sa Encyclopedia Britannica, American Encyclopedia, why o saan yan? Way usa nga ang ilang kagikanan maganid balik panahon sa mga apostolis. No church, no denomination whose origin can be traced back to the time of Christ. None. Only the Catholic Church. Ang iyang karun maganid balik sa panahon ni Kristo ang iyang pagsugod. Only the Catholic Church whose origins can be traced back to the time of Christ. Iglesia Katolika na. Unsay kahulugan niya na nga kinirang Iglesia Katolika mo'y tinubod ni Kristo. Open times, many times. I have had many dialogues and debates with non-Catholics becoming my friends. Kung mingon ko, karon dayon, mubalhin ko ninyo. Yaan akong Iglesia Katolika. Yaan akong Iglesia Katolika. Karon dayon, masakop ko ninyo. Kung makatubag mo, susaran ako at pangutanan. Masay pangutanan ako, kung dili si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika, kinsang tawhana ang nagtukod, diin niya matukod, ug nusa, kung sa librohan ni mo mabasa, nga standard reference. Huwag yung nagtubag na. Dahil nitubag mo siya, si Constantino. Nagunhibaw ba kang nusa na tungas Constantino? Siya ba? 288. Namatay sa 325. Ang Iglesia nga gitukod ni Kristo, dugay nang natukod. Anyo 33. Ya si Constantino mo nagtukod. O pa siya mataos kalibutan. Mura nagpanlay ng mitungha. Away ng panlay. Panlay maging mag-una kaya sa panlay ng mitukod. Yan ka na yung magsulti parehara nga ang panlay nag-una sa panlay. That is not really true that you have spoken. Uguha sa kayo mabasa. Mara. O niya na sa Jeremias 14:9 biningon ang Ginoo, ikaw tao, kusgan ka man, gamhanan ka man.
haet magagsalabutan nganong naghilaka, nganong nagkurog ka. Ginoon ito ba kay ikaw tao, dili makaluwas. Dili ka makaluwas. O na mga higugma kong mga eksonlitas na trust in ourselves. We are so proud and pride is the greatest sin against God. Because even God is humble, Christ is humble. Ya, kung mingon taga. Ako rin mag-igong kino. Di ko mulad o. Sa luwas ka matayon. Dili pa ko magkabalik ni mo. No, don't say that, sir. You are not the one who judge you. When will be your death? Nasa Job 20:34. Diyo si Job, doon ako higala. Kita may pagkabuntag, nagkasulti may pagkaunto, pero paghapon, gihayan, nagsun, naglugod. Iyo, dilita makaingon niya na kita'y mag-uus itong kamatayon. Mahimo karon nga nagsulti ko. Malipong matumba, patay na yun. Pero, Ginoo, ayaw mo gina. Gusto mo siya makaandam ta kanunay, kanunay. Niya, ikatuong irinsas Ginoo gawas sa matuong iglesia, ang Mater Dei. Ang inahan ni Jesus sa Santa Maria na San Juan 19:25-26, why tumbas gikan sa kasing-kasing ni Jesus gikan sa iyang salibutan nga takos ikahupay niya sa kagool siya ginikana labaw pa niya nga nagsudong ka niya nga nagpasaan sa krus gikan sa Jerusalem tunga sa bukid sa Kalbaryo isunod siya mga luha ipaagay niya. Ang iyang tiil ay chinilas na kapaso na pinit kayong batong nagsaka sa bukid sa Kalbari. Wa siya kahong nga himuon anong pagluwas sa kasakit siyang inahan tungkol kay gitagna nga kining babayhana duslakon sa mahit nga espada ang iyang kasing-kasing. But Jesus awarded him. Ingon si Jesus, tanaw siya sa inahan, babay, sulungay mo. Ang iyang anak na gitudlo mao si San Juan Evangelista. Anak, sulungay mong inahan. Daku ang kanti na gihatag ni Jesus kang Maria kanihin mo siya na itong espirituhanon ng inahan. Di ba sa atong problema, buhay pa itong inahan at tumata mo kakusa itong inahan kung magpatambag kung siya himuon na ito. We have the Mother given by Christ in the beginning by God. And that is Mary. O sa, kung doon natin mga suliran, sama sa kung isugid ganina, dito kong tawag sa panabang Santa Maria, yayo nga kung hubak naway kayo. O na mga inigugma kong maikso, ang irinsya, ihatag sa Ginoo kanato, ana, matag sakramentong ihatag sa Ginoo nato, ang atong kalag nga magkasasa, mahugasan, pinagi sa bunyag, mugasan pinagis pagkupisal, uyaan taniya sa walay katapusan kung dili mo biyag din na ito sa likway, Eucharist. Ingon si Jesus, ang mukaon sa kumunod, uinom sa kumdugo, ako naaka niya, siya niaka na ako. Kung kanag tumana, doon ay kinabuhin walay katapusan. San Juan 6:54-5. Mga rigugma kung maiksoon, maunin atong panapos, konklusyon, umansa City Palabra ang atong katapusang mamuong kung konklusyon may mong sinugdan sa dapit sa Ginoo sa itong pagtubag ka niya, Lord God, you love me so much. Only love can compensate a true love. Kung ikaw na higugma, huwag ka magpabot na muglayan nga ikatumbas kay way mahimo na mong ikatumbas apan mahimuot ka. Kung kami mahigugma ka nimo, kaya ikaw may unang higugma ka nimo. Mahimuot ka. Ako nga nagsulti ka ron. Dili sa puong, dili sa laway, dili sa dili alaman. Kinanglan akong puyan ang imong gidapit ka na. Kaya kung ikaw magtuman na sa sugo, ako nga akong amahan, magpuyo ka nimo. O dili na kami mabiya ka nimo. Hangtod nga imong being sikaran lagi sa imong pagpakasa. Salamat ka nimo. Salamat Diyos. Yahweh, salamat, Diyos Amahan, Diyos Anak, Yeshua o Jesus, Espiritu Santo, Paraklito, salamat. Alan sa Amahan, huwag sa Anak, huwag sa Espiritu Santo, Amen.